Ang bersikulo sa maong kanta ana makita sa Deuteronomio Kapitulo 7 versikulo 9. Busa hibaluan ninyo nga si Jehova nga inyong Dios mao ang Dios, ang matinumanong Dios nga nagabantay sa iyang pakigsaad ug sa iyang mahigugmaong kalulot ngadto sa mga nahigugma kaniya ug nagabantay sa iyang mga sugo ngadto sa usa ka libo ka kaliwatan. Pasabot niini, kini nga bersikulo nagpakita nga ang Dios matinumanon ug kasaligan. Ang iyang mga saad dili sama sa mga saad sa tawo nga mahimong mausab o mapakyas. Una, si Jehova mao ang Dios. Nagpinumdom kini kanato nga ang Dios mao ang atong magbubuhat, magmamando og tinubdan sa atong kinabuhi. Busa siya angay nato saligan ug sundon. Ikaduha, ang matinumanong Dios. Ang Dios dili mobiya sa iyang mga saad. Kung siya nagsulti, siya kasaligan sa pagtuman niini sumala sa iyang kabubuton. Pananglitan, kung adunay problema ug murag walay tubag ang atong pag-ampo, dili pasabot nga gabiyaan na kita sa Dios. Kinahanglan kita maghulat ug magpadayon sa pagsalig kaniya. Ikatulo, nagabantay sa iyang pakigsaad. Ang Dios dili makalimot sa iyang saad. Ang iyang pakigsaad lig-on ug kasaligan. Ikaapat, sa mga nahigugma kaniya o nagabantay sa iyang mga sugo. Ang atong gugma sa Dios makita pinaagi sa pagtuman sa iyang pulong. Dili lamang kita moingon nga nahigugma kita kaniya, atong ipakita kini pinaagi sa atong pagkinabuhi. Kung ang tanan nga butang mausab, ang Dios dili mausab. Kung ang tawo mahimong dili matinumanon, ang atong Dios magpabilin nga matinumanon. Busa salig sa Dios, tumanon ang iyang pulong ug ayaw kuwat-i og paglaom.